to my channel. Ako di ay si Marilu. Dahil ipakita ninyo guys ha. Niatod ko karon din sa among bala panimalay di ay naay among rabbit guys. Ha, naay among rabbit namatay. Namatay among rabbit ha. Ipakita ninyo guys luoy kaadyo guys. Kuya among rabbit guys. Terus gawas. Buros na sa guys, naghihikog. Nagibutan. Ah, why? Taka-taka. Wala ipatay guys. Gusto ko na lang tangkal. Kaya ang isip-safety ba? Kay umigason, manggod, adto sa likod. Mga gisod, gabi sa sud adto. Isod na sa may tangkal nito ba guys. Diyan kay ang resulta. Ning tikig. Sa lagi guys. Buros ra ba? Orang luja isa guys kay di ada dapit ari. Bisa. Ini tuh. Oke guys. Sa. Diara guys. Diara uja guys. Nah guys, uy kasang rabbit. Sorry din guys. Nang andam nagsako guys kay isud na Kita nang ilubong ko. Asa kay mag-video sa korong na remembrance. Sabit nana ra ba ni nangan guys, nana. Nana jangan jauh gang tawgon muduo. Inunita sa cellphone ari ka. Inuhan. Muntas. Muntas ning ang. Ano namatay bang ka? Luoy ka ato guys na ani anak sa jang tijan. Nagdugo-dugo. Nana, ugang tawgon ni guys, muduon ni. Tapi sudah na sa ako kay ko nang ilabay. Ano ilabay? Lubong na ko ni. Lubong. Ay sa. Gituyo banda kag patay. Uy, jama-jama ka diha. Tagiya ani. Ito. Wala mo kayo. Uy, luoy ka adyo ni guys kay. Ngano imbis kang gisod ni danhing tangkal aron ma-safety. Ning tikik man hinon pagkabuntag. Wala ni mo tuyo ag patay ni. Sumbak ko kaluuda man. Taka mo kayo din ay. Sanginlan man taon tag. Okay guys, ato nang kuhaon sa tangkal guys kay ato nang ipahiluna na kay gabi pa ni namatay guys. Diya guys. Luoy kay guys. Soda to sa ko. Soda to sa ko guys. Nana, I miss you. Dauro ba na ang tawag nana dalagan dajun. Ilabay dito guys. Pasok ilabay huy. Ayun ilabay ilubong taka-taka. Ilubong ni guys, ilubong. Adto sa adto ra pagbuho adto ka. Ilubong lagi. Kapag sandang. Ilubong na. Uy Edwin, ilubong na adto. Taka malamang kadihag pan mabaho na. Uy. Okay guys. Tuanas nana guys, gidana. Saan man ni guys? Arang luodang nana guys. Ako'y mahimo. Tadto po sa taman guys, medyo nagmahay jud ko. Madi pa iwato na kagisud sa tangkal. Naapantaron nana. Ginoo ko. Saan man eh. Kasaylo adyo ko nana. Tama ko nagdahom may nga ato. Kuan, pastilan nagang sa nilas baliktad.